Hi, hello, kumusta ka mo? Niyan sa minyong alagad sa kanginan, Trifon Morales. And then akong partner sa Abdari, si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ano sa kita ninyo itong andang tulumanon. Kung ako ang pasulti yun, asap kita. Always say a prayer, mga kaisunan mo. Na importante ang atong pagkabuhaton, unas tanan. Ang atong pag-ampo, panalangin ito sa labang magkakawang. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang mag-ihatag ka na mo. Sama sa grasyang produkto, ginatag sa SED Marketing. Sama sa Panyawan, Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta SED Marketing, tatak! Magaling. Wala kay sir na may kabutang na okay, shout out sa nako ng kanito ng ako mga kailag itang atong mga listeners. Importante kay ni Agos Malinaw, there's Pidong Igot og si Baludoy sus pastilan. Tanong na ni maminaw na to. Gikan sa buntag ngadto na sa gabi sa What's the Style. Okay, salamat kasi yung pagpaminaw. Uli kay ang atong suwatan po katong atagan og pagtagado. Pinadahakin sa kababae nga mapatago lang sa nga Sally. Kinigibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Eksunan ang atong singer si Sally. Kini akong bana, ambot og maayo pa bakahanig pangisip tawhana, kay murag suhito tanan. Bisag unsay hisgutano ka mao siya uy. Ug kun nganong na problema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. But now there's nowhere to hide. Inahak yun. Nahurot na ko kanta ang akong 5 ka album. Huwag yun mo matang kanahan. Usban gay nako bi. Kanang pinabirit yun. Di pa kay ka mo mataron. Yab anta kag arinula. Did we all... Mata na ko, day! Sure ka nagpapaginaman na ka? Mata na ko, day! Mata na ko! Lagi. Ha? Wa pa mo mata. Yab anta kaning arinula. Lalo dito. Kay hapon natin paniod to oy. May adlaw siya. Oh, Danilia, niya lagi ka, day. Uy, kisa mo na yung kauban. At akong papanunan siya si Jo. Dong Jo, si Tia Sally. Igsoon sa akong mama, kinamanghuran nila. Ay, may adlaw, nang. Say nang. Ay. Kaslo naman kaha mo. Unang. Oh, ano pagmanang? Pagtiya na nako. Kay kung magmanang ka, ay bati ka ayo. Kay pag umangko man ako imong pangasawon. Okay ra nimo nang tiya? Na, subli naman hinuuna nimo. Ay okay ra sa ko ana dong. Hala sige mao man kaha. Kinsa maning niabot nang imo ning bana? Ay ako nang bana. Ibor. Dire, may kinaabot na ka. Lama ni. Ni Asnelia. Kaslunon na, Asnelia. Isa mo na. Ay, may adlaw siya. Oy, dili na. Taga talikod mo kila. Na. Ikaw rin. Siya mo pa sa pamandonon, ha? Oo, siya. Gianita mo para paibawon mo sa amang kasal. Pero na Domingo, siya. Maubaw niya. Nanamoy balay. Ay, wa na lagi, wa pa lagi siya eh. Ngano man taon nga giuna na ninyo? Balay tato inyo giuna. Kadaon taon mo giuna gyud ninyo para hindi kuman sa inyo kasal na namoy bahay nga kapuyan. Nindot unta tiyo nga magtipon lang tami diri sa inyo. Nindot. Sa to be follow na tiyo. To follow lang din ya. Beda. Singana na to follow? Follow up. To follow na lang na tiyo ha. Okay na tiyo. Ang yawan na tong pano ba ha, porbeda. Sa ato pa, nanamoy, tingob, tinigo para palit ng bay? Magtigong pa, Cho. Kaya, mao ba? Pero, ayaw mo kabala ka. Tudluan mo para makatuko din mo bay. Saan na, Cho? Pakasal naman kaha mo sa ato pa, na magiging mo invitation card, no? Una na, Cho. Nagpahim mo na, may. Mga usa kagatos ka buo. Okay, good. Na may tip nga para makatukod mo bay na yun ay. Saan man, Cho? Kanang inyong invitation card, butangin ng mga notice. Ha? Saan nang kabuang ni mo tiburo? Ay, gitudlo ni mo. Kanang ilang invitation card ba, butangi sa loyo og message. Ha? Sa ibutang, Cho? Ibutang dito sa loyo sa invitation card nga para ni Nino og Ninang og mga bisita taon nga muhatag og regalo. Mao na ibutang. Unya, kahuman, sumpayan din ninyo. Ingnon nimo nga palihog, dili mo dawat og regalo nga mga plato, baso, petzel, kutsara, ug uban pa. Amo kinahanglan, bas, graba, kabilya, simento, sin, mo na diya, para makabayad din mo, o para bayad sa panday. Ay, gahalhal ka lang gida. Ano gahalhal man tao day? Mo bitaw na, ha? Mauna man na rin binag-oron.
kanang mga baso, plato, tasa, kinaraan na kay na. High-tech naman taron. Unya, na lang nga, ayaw lang mo palit og auto kay mi kaparkingan. Day nila ay magtuo anak day kay hanggaw kay uyuan nimo. Kinsa may mangluhod day? O, luhod na ko na, day. Ikaw ba? Hanggaw gid kaayo ka sa? Tudluan ko mo ang mga batag hinanggaw. Ay, naunsa mo kahinanggaw din ng praktikal naman ta karon panahon na. Bida, mga on na sila ini gumas kasal. Unya, og kinaraan pa na, nga doon na may kitiring-kitiring na ron, di ba? Mga di na sila palkansi, kay dagko makighikay ang inyong kasal ron. Ha? Di ba? Unya, regalo pa ihatag, baso, plato, takore. Awa na ron, ay, naunsa man tao. Pagklaro din ang musulti ay. Di ba? Ang ako Ulos ba? na gid hinanggaw. Dako kay taggastos kasal, unya ang regalo, baso, takore, o uban pa na diya. Kana mo na sakto. Oh, naunsa Pero man tao. hinanggaw kay kagunahuna sad uy. Maabitaw na sakto para makabawi kas gastos kasal ba. Narbay uban niya kusog kay mitambog kasal kaog mayo. Unya mo atang regalo. Pero ay lamboy mo grabe kayo. Mao nga mao pa dako kay kaon human sa kasal unya bring house pa bring home pa. Aba di ay. Kinsa man kuno imong giingon nga mag-bring home, mag-bring house. Di ba ikaw rasad? Ay, king dayon taon ka ay pagkakindor sa dimo ay. Mao ni abilidad sa akong bana, may kay mutambag ba, murag suhito tanan. Pero di ay pulo sinanggaw. Unya to? Nanay, nanay, Pingkay nga naman. nay kanang, nganong ambula nanay. Kung imong itsa sa ibabaw mo, balik man sa ubos. Bisan nun sa laging butangan nanay mo, balik yun siya sa ubos. Unya kun balon, musaka sa ibabaw, ngano na siya nanay. Ay, anak, kanang imong mga pangutana ba, matubag ra gid nimo inigdako nimo kay mahibaw ra man ka anak kay adto man na itudlos eskwelahan na. Day, do kay pakayo nanay, uy. Kay waton pa man nga madako ko. Aw kun gusto ka pag na mga pangutanan nimo lakaw adto atong amahan nimo kaw. Mao to'y pangutan kay hambugiro man kay tanan. Mura man to siya kuan walking Google. King Google? Unsa di binisayaan na nanay? Ay gago nga naglakaw. Ha? Alam mo adto pangutanan niya. Pero ayon dayog tuos isulti niya ha. Nya sultihi ko kun unsa iyang tubag ha. Oo, nanay. Tatay, nyamde ka din sa kuano'y gatino'y ganina pa kung pangita ni mo. Ang ano man anak, what is your toys? Kanang say, what is your toys, Sabi saya tatay? panahon sa imong toyo. What is your toys? Kanang, tatay, nako'y pangutana ba? Dili mong good katubag si nanay good? Ay nabuta na imong inahan ha? Kay, yun o na kayo. Ha? Nuhaw kayo na sa mga question taon. Ay, sige lang taon nagduwag bagol sa gamay pa na. Ha? Di na mo suod sa klase. Wala, magduwa nagbagol. Mo di tay? Oh, biks usahay bagol siya tong uguban pa na diya. Beon sa man, sulti. What is your question, anak? Kuan, tatay? Unsa ba na? Mathematics, algebra, physics, chemistry? Try me! Oh, langiga sa kong tatay, uy. Bright tay ni mo tay, no? Ay, bao ka na. Ako nag-imbento, nag-answer before question. Oh, Niga! Oh, higa. Sulti na na, kung sa'yo pangutanan ni Babe. Akong gugibangutana si nanay tatay kon. Ngano nga ang bula kung imong iitsa sa ibabaw mo balik man sa ubos. Oh, kumuli. That is a very easy question, ha? Why lisod-lisod na anak? Ay, Kada bang maglibad sa dusaya tuos pagunahon na ba ng mga question? sa'yo na di ay na, tatay? Ay, sus. Bisik! Bisik ka na, bisik! Answer, anak. Abi ni mo na ako ng bulang anong inikitsa ni mo balik. Agitsa ni mo sa babaw niya mo balik yun sa ubos. Ganun na. Oo, tatay. It's because of the gravity of the earth. Wow! Ngilngigagod sa kong tatay, uy. Bisik! Sa itong patay, kung mabalik siya, tungod na sa gravity. Yes! Katong nagbuwag mo kadiyot ni nanay tatay, kay nag-away mo, niya, nagbalik man mo, tungod po to sa gravity. Ito, lahit na. Tungod sa gravity of the whole. Kanang mga butanga dahil, no? Bugat,
Dili ginom saka si babaw dugay. Mubalik yun sila sa ubos. Tapos grabiti. Parehas niyo, ha? Kita ka ni Chinilas, ako ni Itzas babaw. Tanawa ko sa may tabo. Ani, ha? Ops! Awa-awa! Kaka, ha? Mubalik sa ubos. Tungod nas gravity. Nga lagi tatay ka ng balon. Kung imong buhian, mulupad siya, wa man lagi mo balik sa ubos. Dili lagi siya mo balik sa ubos. Milupad man noon. Adiyot ha, kay ato sa ning giop. Gamay atong kung cellphone day. Kay lain ka ng mga tana, kao niyam sigyo kung kuha na niya akong cellphone. Kadiyot ha, saba kayo. Okay, awa na. Okay, ano na. Ano ini? Matod pa ni Isaac Newton, ha? Ang usa gali ka balon, mulupad siya tungod sa oxygen nga naasod sa maong balon, okay? Kailan day mo nang Isaac Newton Classmate, ka? piyar siya ako sa una. Ang tanang butang, ang tanang butang nga sa babaw, mahug gihapon nas kadugay because of the gravity. Mau ba tatay? Yes, anak, tanang butang nga imong iitsa sa ibabaw, ha? At ito yapon na padoon sa ubos. Di man tingali tanan tatay. Kung anong dili ba tanan? Kay katulaging gilabay ka ni nanay og kaldero. Oh, Paglabay ni nanay sa kaldero, sa ibabaw. Oh. Wa man mo tugpa sa ubos, tito man tugpa sa imong agta. Hidot sa di mo, eh. Pre, tigong. Pre, Tibor. Sumuro kang di ka konsulti o di ka tubag na ako. Nay, pangutan na. Ay, sa pangutan na. Sige. Para na, di mo lisod, pero ako, pre, way lisod, pangutan na, di na ako tubagon. Oo, nakadungog yun ka rin, pre, ha? Nay nagsulti, dili ako. Sige. Sige. Pangutan na ni Pare Tibor, aron matubag ng imo mga kotana. Libog ka na ko, ali. Ha? Sulti ko na, pre. Ingon si Pare Tibor. Ay. Sige. Pre ka, Jo. Sige. Go ahead. Go nati. Nakapagkutan na, pre. Oo, saban. Ganang, kung nganong kanang akong asawa ba, pura lagi nagway na iganan ako, mura ba? Ako katiguang, doon sa mga bata, mga ka. Wala ko makakita sa kaniadto kung unsa ko niya kapinagga. Anong sulti ka na? Bito, ano nagsulti ka marana, pre? Tao na magod, pre. Kabago pa min kasal, kompleto gina mong kaon, pamahaw, paniud o panihapon. Unya, wapagani na ilabo sa snack na ko. O sa kanang gitawag og midnight snack. Karon lahi naman, pre. Ay, naon siya mga pre. O siya may kalahi, pre, ha? Ang akong pamahog paniud to, usahon naman lang, pre. Usahon. Di naman Dili, siya, usahon ra. usahon na. Di naman siya mumata o buntag sa iyo ron, aron magatiman sa among pamahaw. Karon, aron lang siya mag-asikaso kung inig alas 2. Alas 2 na ba? Alas 2, alas 10, at buntag ka na. Alas 2, alas 10? Gambos mga kanang paniud to na mo ng mamahaw mi. Sa paniud to na. Arenas alas 11. Hapit na tang paniud to ba? Onya. Onya, pre. Kana sa pangutana ninyo, eh. May daghan sa kikalsulti. Onya, ang may tabo, Fred. Di mi maniud to. Kay hapit namang alas 12, busog pa man mi. Aril mo man ito sa alas 3. Ha, di ba? Alas 4 ba noon? Ana. Asikuan, pre. Kanang... Happy to mag-take pa di hapon? Ana mo man ito? Ana, Saya, tingbon na niya, kanang usahon di ay. Usahon na ni. Kuyugon. Kuyugon? Usahon ka. Kuyugon na to. Bagay, pre, mo nang sa usa ka adlaw, kadukan na namin mga un, eh. Gano'n mo na, pre? Ba, porbida, no? Sa ato pa, layo-layo, dugay yung pasado na kayong kao di ara? Bagay, pre. Mas mo. Check. Check, pre. Good na, pre, da. Usa may solusyon na, pre. Well, according to Ricky Bagis Garing, sige, pasar-pasar ka, o kaya nadilid na,
Kayo ang imong kaon, no? Usari ang tambag, na pre. Unsa man pre, na di maupaw. Pas mo bisa na siya mga naupaw na siya. According Ricky Garing, usara ang mangitag, kanang bagita vlogger mo yun na siya, no? Oo. Ang iyang nalisara na, usara. Kanang mga problema nga sama niya nang magsigig pasmo, ang buhaton yun ana, usar lagi. Usa man, pre. Usa man. Unsa man ko pre? Pag andam lang mo daan og paghimas mo! Nagkailog! Anak ka ba? Wah! Okay. Pero ang the solution yun, ana, no, to solve the problem. Gamitan na rin mo. Equation to solve the problem. And that equation is find x by value of y. Ay, Ha? Sabot ka? sura na pre. Sabot ka to? Ako. Di sabot eh. Sabot ito na. Di sabot eh. Abot ako ipasabot, pre ba? Ha? May kalabutan na sa iyang ex kaniado. Ah, Oo, ana. buot mo ba sabot pre? May kalabutan ni sa iyang ex kaniadto. Okay, inarete ka. Bawa na siya. Malis. Ah. May ex na. Sige, pagkitingali siya. Sige, tingali siya sa iyang uyab kaniadto. Maog yun. Karoon na din ba yan na? Salamat, pre. Ay, pre ka, Jo! Pre! Pre ka, Jo! Oy! Asa ka, oy? Pre ka, Jo! Oh, asa naman to sila? Wala ka ninyong mahurot ng inyong giinom. Kansa paghurutan kami ng laspartikong ng ginom. Asa man dahil sa kadyo di ay? Lakaw to pag humanag tubag siya yung pangutan na. Ha? Ah. Hala, basig unsa na sa gitubag mo siya mga pangutana, ha? Ikaw ba ya, pataka lang jud kag tubag. Mura po kag suhito pirmi. Oh, ayaw siya tambag. Ngutan namin sige. Iko sa pagtubag taon. Huwag ko maingon nga. Tuwi ko. Kumaunay sakto ako ah. Tibor, pagtarong si mong pagkatao, naraboy tinambagan ni mo, no? Hanapas jis panas. Mura ka katanap kaya forbida ni mo sa doy. With explanation, maguto. May formula. Kanya, find x with the value of y, ha? Unsa? Oh. Uy. Kadiyot sa... Lagi. Unsay ato? Asas tibor, ha? Ha? Ngano nangita mo ka sa kumbana? Tungol kay dili ni maayong iya, ha? Pwede na mong away sa akong bana nga si Kadyo. Unsay gan? Asawa kang kadyo? Okay nga, no? Dili pwede. Ano mo lang bana ni mo? Iyang gisulsulan na akong bana nga ako kuno nakibalik sa akong ex. No, unsay gan? Ikiha ko siya, ha? Ikiha ko siya. Iyang giguba nga linaw na mong pagpuyo sa akong bana. Iyang giguba. Iyang giintriga nga ako kuno nakibalik sa akong ex. Wala taon may atong akong ex. Uy! Ikiha ko siya! Ikiha ko siya! Mao na akong problema tungod sa kabuang ini akong bana nga magpakamaog yun. Karon nagasugat nag problema. Nampaga na sa kuini na sad. Kay naaman ni gastuan na pod. Unsa ang kumantaw ni akong bana, oy, nahadlo ko nga basig sa sunod dako ng problema yang atubangon tungod anang yang pataka lag sulti nga di mauba. Unsa ang kuno siya, oy, unsa man og kamo ang pasultihon? Sally. Salamat kay Lord. Mama Mary, salamat sa pag-ampo. Ate Jen! Yes, good morning, Kuya Alan. Good morning, mga mama. Salamat kayo sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, pero may mga bata niya gawasan na ayaw sa mo kalimot pagpalitan sa OBM Special, sa Tasty Fish Cracker ug sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lame. Okay, salamat kay Ate Jen. Tidon ng mga bata, inom yun mo Don Pepe Tablia kay the best kaya na itong imnon mga bata. Karoon mo na di klase, inom-inom sa Don Pepe Tablia kay para lagsi kadunay sa mga sugo sa ato ang mga mamag papa, ha? Kinalan mo tuman yun mga bata sa mga sugo
sa ato ang mga ginikanan. Kay maunay kalipay sa atong mga ginikanan nga musugot mo sa ilang mga sugo ay lang mo pagsigig cellphone diha. Salamat kayo. Happy gyud kayo nga ato ang mga ginikanan kon musugota sa atong mga sugo nila nya inom-inom og dudpipit tabliyaw nya kaon sa Paulitos macaroni France og tasty fish cracker unya ugom sa mugi may special sa tagbag-lakaw mo nga og unsay sugo sa inyong mama papa unya sa tanan pong mga happy yung kay mo kun mo adto mo sa Happy Mart Luna Colorado Bactan kay naa dito ang tanang mga paliton nga barato nya do nuts are us there is kilid sa Happy Mart Bactan og sa Tabunok na sa Tubangan. Thank you kayo sa tanang mga daw ni Former Kapitan John Ramos nga nibuhat siya Miguel Pulgar Fertilizer. Good morning ni mo diha kap og sa tanang mga tao pod ni Sir Raul Alibio Isuto diha sa Konsolasyon. Kumusta mong tanan diha? Good morning mo diha, Sir Raul Alibio Isuto. Thank you kayo sa tanan na mga kaigsunan pod nga mikuyog ni Sir Raul Alibio Isuto. Salamat kay ninyong tanan. O sa tanan pong mga tao ni Former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Pulgar Fertilizer. Good morning, di mo riyakap. O sa mga tao po ni Kuya Nick Pipito Basta Toledo, Kuya Nick Pipito, Dodong GR Pipito. Salamat kayo. Onya sa mga tao po sa tuang pilalagang mayor. Labi na gyud ni Vice Mayor Choy Asnar, Sir Ricky Asnar. O sa tanang mga tao ni Vice Mayor. Sila si Sir Ryan Kangkiyong Ma'am Customer Araw nga maugiban doon na to. Diha sa atuang opisina ni Vice Mayor. Duulan lang nyo sila si Ryan o si Ma'am Casper sa inyong mga problema, ha? At tuan lang ninyo dito. Onya, salamat kayo ninyo. Si Lester Daan, Kunsihal Lester Daan. O ingon man si Kunsihal Frances Pares. Sugbo, Ate Pres. Hari Iran. O si Ma'am Paridave Tumulak. O Ma'am Nubi Abelia Cabatino. Ato di mga suod kayo, Ate Pres. Si Cap Grimar Barete. Diya sa buwisan, salamat kayo. Og diri sa Norte, Ate Pres. Ato pasalamatan po si Doc Boy Labelia. Salamat kayo ni mo diha, Doc Boy Labelia. Thank you kayo. Og dito sa Bohol, Ate Pres. Ay, oo, sa Bilisan. Si Dodong Albert Bompat. Kapitan Albert Bompat. Thank you kayo. Og ni Kapitan Ray Marimon diya sa Bien Unido. May magpatabang lagi tao siya nga tabangan siya. Isip Kunsihal diha sa Bien Unido, Bohol. Okay, Ate Pres? Okay, huwag akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka ron ng Set Panyawan Herbal Capsule, Set Panyawan Herbal Capsule with garlic, Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutasig sugar. Ayog si piyata pag inom ka na adlaw gyud, katulus sa kaadlaw inom. Sa buntag, na ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan ang sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ni mo, gihapon. Usa gihapon kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule, imong imunon, una ka magkaon sa imong paniuto. Gihapon sa panihapon ni mo, sa di pa ka magkaon sa imong panihapon. Inom na sa gadaan ang sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. O galang na doon na problema aning kidney o UTI. Ayaw na mo kaguol o kahadlok. Tungod kay doon na makatambal, doon na makaayo. Anong atong kibati-bayin sa kidney o UTI, kinimaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule. Imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut haling sa kidney UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Og sa tanan na itong mga kaigsunan na binag yun sa mga tao ni Kunsihal Dodong Casquio diya sa Cordova. Og ang iyang anak, Ramasiday Lira, maurabay mo puli diya, Lira Casquio. Salamat kay ni mo diha, Kunsihal Dodong Casquio. Inday Lira Casquio, may buntag ni mo diha. Salamat sa imong mga tao nga imong gipagamit sa tuang #1 nga haplas
ang said liniment oil. The best yung kay na ay mo nang ipahapla sa imo mga tao diha nga nagkuyog-kuyog nimo indirera. Salamat kayo sa tanan nato mga kaigsunan nga maoy naghimog number 1 sa ato ang said liniment oil nga tinuod mo wagtang sa ato panuot pamaol para kit sa kalawasan varicose veins katul kunto sa kabataan ilikay pagyunta sa dinggi kun manghaplas ta sa said liniment oil nga anara mapalit sa butika di ba din? Tinuuna sa butika na yun na mapalit, pero na Facebook page ang Said Marketing Incorporated. Kada. Ang Panyawan Herbal. Ya, ilalang itay pang Panyawan Herbal. Yung makita na dito tanan mga produkto sa Said Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Said Element Oil of Celebrity Beauty Soap. Nga mo'y gamito ni Ma'am Kitty Isoto. Ang anak ni Kitty ba to? Kitty. Si Ma'am Kitty. Hindi Kitty. Si Ma'am Kitty Isoto mo ay gigamit niya. Hindi Kati. Kathleen. Niya. Kaning Panyawan Coffee Mix, nasa dito sa, makita niya po dito sa Said Marketing, amoy imnon ni Kuya Jerry Godon. Maabot nga kapitan sa Ukanya. Mao si imnon ni Sir Kit Isoto. Ganahan ko na kay Johnny, kay sakto ko no timpla mo nga, kung di mo tigpalitan og ganang dito sa butika kay layo gyud, pwede ra sa sila ka Shopee. Tinood na. Shopee na lang. Shopee lang mo. Ano nyo makita ang ato ang mga produkto diha og naa din ha makita na to ang ato ang kaping matabang nga kaya kang ipaglaban sa tanang higayon, sa tanang trabaho, guban pa diha. Mao na kung gusto ka nga kondisyon kanuna atong lawas, imnan lang nato og Said Panyawan Coffee Mix ang kaping matabang nga kaya kang ipaglaban. Bam! Basta argaw, attorney ata, andali ay gas. Good morning sa ni Ma'am Rose sa mga bata. Said Celebrity ko check beauty so. Sa to pagpagaligo, ano ba sa pwede mo diyan Ma'am Merna Lauron, Mr. Sammy Lauron sa Summers Hills, sa Valladolid, Carcar, thank you. O gingon man sa pasalamat ay ko ni si Raul Wow Esuto. Wawaw. Alibyo Isuto. Wawaw. Sir Raul Wawaw Isuto. Salamat yung gihatag ka na ko nga si tawag kanilan. Jeff. Juicer or blender? Juicer. Maura po ng blender. Maura na sila. Lain ang blender. Kaya kailang blender. Maura na mo blend sa mga imnonim mo. Ang juicer, kay ang juice yung magawa sa to. Maong ba? Sige, salamat kayo. O kayo kalimut ha sa mga staff na binariha sa iyahang mga aid at itong mga kitchen sa Angel sa celebrate itong gamiton sa pagpangaligo. Ha? Celebrate. Si Sir Eric Cantelias, Bam, ato pasalabatan. O si Kuan. Si Brian Sidon. Yes, oo. O gatong kisa ganito nilang sa yung kauban nga pras naman Leoncia si Leoncia Pitugo sa celebrity ko ting biori so po gluten tayo ng papaya extract ha o doon sa natural moisturizer para dili magdry ang iyong skin pananglitan og doon na kami mga apa-apa or mga pugis-pugis so doon na ba kay blackheads or whiteheads ang ato ang celebrity ko ting biori so adun ang kini mga sangkap para mahimo ka mong younger looking kutis artista o kutis porcelana o yaw kalimut ka mo ato naman sa butika magpalit o mo inhuan ayo ka mo nang patakan na naigi suroy-suroy ha said celebrity ko sige beauty so mayo sa nga magkita di mo nga doon na Zeta Talk Said Marketing thank you okay o nya sa tanan na itong kaisuna no nasayod yun ta nga kana yung toxin mao gyud mo daot sa itong blood cells kung mo pundo na kalidaghan kayo nga itong toxin sa kalawasan daot na itong blood cells nga mao'y tigatod sa oxygen nutrients ug tubig sa itong kalawasan ini kadaotan ay sakit ikag cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst, og uban pa na itong balatian, ingon man constipated ka, kanag yung constipated, og ingon man kidney problem na to. Maog yun ay dauton ng toxin nga naa sa ato ang kalawasan mo sa i-flush out ng toxin nga naa diya ni pundos to kalawasan. Imna na nato G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay kining G-Detox Plus Herbal Capsule, usa kini ka natural nga detoxifier. Usa ka natural nga remedy, tigwag tag sa balatian. Puno sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organs. Ang atong pag-inom, usa ra gyud ka kapsula o sa kauras sa di pa kamukaon. Unya, kana kuno pa kay balatian, pero duna na kay balatian,
kinahanglan mo ilong kakatulog yun. Buntagod to hapon, usagad tos duha kapsula o sa kauras sa di pa kamukaon. Imna na tong walungan to sa 12 kabasong tubig matagadlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kini mo tangtang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karoon adlaw gulya. Simple ni ang problema. Si Inday Sally, Ate Pres. Sally? Oo, kini si ayang asawa, ayang bana taon. May kayo mo tambag-tambag ba? Pero sakto ba niya? Hanam siya katarungan po. Burag, sakto-sakto ba niya? Bisag, naay katarungan nga dili kayo sabtan ba? Nya lang katapusan, nga iyang kitabagan, ang iyahang amigo. Nga, kana imong ba asawa ba? Mauna ni nana, di na kayo siya luto ni mo, niya kuan. Tungod na kay dunan sa sige hinumdum siyang ex. Purting laguta sa iyang kumpari taon. Okay, Amigo niya. panagaan to niya? Iya tong solusyon. Iya habang Iyarang huda-huda. tubag sa mga pungutana. O niya, pag adto dito Ate Pres, nagkagubo taon. Kay? Okay. Kuan man, kanang ang bayot man siya, asas tibor, duwal, asas tibor, ano nga siya? Tungod sa dili maayong perting awaya sa akong bana nga si Kadyo. Ha? Kay? Sa kumbana nga si Kadyo. Sa asawa ka Kadyo? Kay ganun dahil, di pwede. Abayot. Ba natin, Pres, awya asawa. Ano sa iyong Anya. problema? Niya, kay nagubot naman sila. Nag-away naman sila. Kiya naman san eh. Ang iyaha, gastuhan na naman san. Gastuhan naman eh, kay kiya man. Kay mukiyam yung kunong bayot. Maon niya yung problema ron. Saon niya yung Ano mo bana. kaya ang bayot? Kay gidaot lagi siyang si Kadyo is kuan. Doon na yung nakatabi nga dili maayo nga gipasa. Dili, reklamo lagi si Kadyo nga ang iya ko nung asawa, wa man sila kibaw sa taon si Kadyo nga bayot di ay na iyang ang si Tibor. Ang iyang asawa ko no, di na mo luto, tagsa na kayo sila mga on, kadungan lang sa kadlaw. Ang gitambag ni Tibor kay sa, sige na gunaw na si iyang ex sa uda. Balik sa ex. Sige na gunaw na si iyang ex. Di ba? Balik din sila, patuon ako. Baon na, gawayan Ate Pres. Bayot man di ihataw, uyab taon. Yung asawa. Okay, pambitin lang. Sige. Mga Salmo 1, versikulo 1 at 6. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan. O musunod sa gibuhat sa mga makasasala o makig-abin kanila nga wa mo ila sa Dios. Kay usahay manggod ang imuhang isulti labi na og wala po nimo makuha bitaw. Kaya bang gitawag kong maminaw lang ka sa pikas, nya ang pikas wala mo paminawa, so dili na makuha ang tinuod magisulti sa pikas, labi na sa iyang gitambag sa imong dili gyud maayo pero imong sundon o tanawa na ron abi kag tinuod yan ingon man taon ang maayo nga wala man sa makibalik sa iyang ex, mas maayo unta kung ang imong isulti o imong itambag o imong ipabuhat kaniya nga nasubay sa tarong nga dili isad makadaot, dili makahaling og kanang kasuko, dili makahaling og kagobot. Kana bang maingon gulyat nga ayo sugnuri imbes imo nang ama-aman imo sugnura sambot na kasuko. Mao gyud. Yalabay nagbutuo dayon. Samot. badunga. Lisod ka na, maminaw kang tambag di maayo. Maayo pa, mapatambag ka, pare. Nga mauna, ana, atong yung ka, mauna yung sakto yun, ang pare may matambag, di ba? Kay, may pare nga musultig, kanang inaana nga murag dauton, or dautan, or unsa pa din diha, di ba ba? Kanang, badlungan ka na yung mga baladay, kay, kanarbag kasagaran sila mag-istorya o labi mag-inom o takibaw, masig hubog na, dili mao yung maistorya niya, matuo sa diyang itambagan, yung istoryahan, dili niya maayo ang resulta. Mas sakto naging uning gulyat ka ng direpos akong nabasahan, nga basig wa sila ipang Ginoo, puro lang ila mga binuang pananglitan o mahitabo nga maingon tong bayot nga mukiha siya, di samok na kaayo, magasto pag adlaw, magasto pag kwarta, mupliti pa ta, mamahaw pa ta, apot ito, mapas mo pa ta, dugay ta mahuman. Narabay o sahay gulat no, kanay na, dili lang yung kanay gagmay man yung kaso, nakakuha kang gulat ka na, ay siya ka na, nagko ng mga kaso nga, kunuhay magbista, mag-hearing, ini ko man, gipusil gapon iniguwa. Ano nung doon sa Kapitolyo? Naging ka sila gabista, puhaman, namusil ang katong gihad sa may hagdanan sa kuan,
Sa Kimunda. Oo, yung ana. O gari po ka talaing bahay sa kasulatan Gulyat. Naman nung kingot yung Gulyat nga, pananglitan og magkasiluay ka mo, ay mo nga mangayo kag pasaylo, sa dili pa mo salop ang adlaw. O gari ka sa, unsa tawag na ito barangay hall, Gulyat, pero gitawag na siya og kanang, o sa kanang nang mag-iuli na mo, sa nga na, kanang, Suggestion. dili na yung sa, Lupon? dili ka nang, husay ba nga ka nang magkauli lang mo, magalaman na kayo na mo sitaw. Midget lagi, midget ba kadang dahil mo midgetor ka mo midget din. O ka na, palitaro na ligsa, nabangan ko, ay nagkasabot lang, tag-iya sa truck, ug ang iyang biktima, nagkasabot, so, naitirmiyan ang gamiton gani anak ka nang dili na lang mo kiha ba? Sugot lang og bayran, gastuhan ng tambal sa ospital. Salimot ko. Na-ariglo. Ariglo. Oo, na-ariglo. Oh, mas maayo na kay magkiya, perti ng hasula. Hasol kayo. Oh. Mao na lugar nga di gyud kami ngaon na ng lugar kanang Kimunda. Teg ngaon baka. Oo. Hasol gyud kayo. Nini ato pag-recording kini amanta sa Lunes Santo, mas maayo itong batunan ang ato ang pagpaubos, pagpasaylo, o kaluoy nga to sa sikataw. No, Gulyat? Oo. O salamat mo palagat sa ato dalaman noon. Kung ako ang pasultihan.